DXDC Radyoman Report. Niabot na din sa dakbayan sa Davao ang mga barko sa Royal Malaysian Navy sakay ang 150 ka mga personahe aron musalmot sa week-long Maritime Training Activity uban ng Philippine Navy. Kini ang pinakaunang Maritime Training Activity sa Royal Malaysian Navy ug Philippine Navy nga gitawag nga MALPHI LAUT 24/23 dinhi sa Eastern Mindanao area. Matud nila Captain Constancio Arturo Reyes, Naval Forces Eastern Mindanao Deputy Commander, ug Captain Mohammad bin Hassan, Royal Malaysian Navy, CO Exercise Director, katumong sa kolaborasyon sa Navy sa Pilipinas ug sa Malaysia, aron pakusgan ang seguridad, pinaagi sa gihugtang koordinasyon, pagplano o pagbansay sa mga tropa, kontra sa mga threats sa borders ug uban pang matang sa panghitabo sa kadagatan. This exercise is actually harnessing our collaboration with our respective navies, with our neighboring countries. So we are actually preparing for whatever eventualities. But this is a maritime training activity. This is not in any way connected with the West Philippines. So this is a regular maritime training activity. And I believe this is where we can mitigate any differences. So by sharing and exchanging information, and also by having exercise together. Opisyal na giablihan ng maritime training karong adlaw ug mulungtad kini sa Setyembre 8, 2023. Gikan dinhi sa Naval Forces Eastern Mindanao, Radyoman ay Miganita, Tatak RMN. Tatak RMN.